maglungag ha. Sige, pag marisi kang buanga ka. Sa mga Joanna, mo niyo. Labtanan kay kistanan basa. What? Ayaw ko. Mga nawo. Karon sugdan na nato kay para aron matabunan nato mga lagom-lagom sa naong. Hay Ginoo ko Lord. Oh, hala oh lang tawo oh. Sus Ginoo ko bugas-bugas taan ni. What? So karon nga niyon ni siya guys. Oh, anaon. Atong lugangan kay murag kulang pa oh, mag itom-itom pa gyud. Sige, atong lugangan. Atos aning padaganon kay para mamuti ni atong nawong. Lagom atong nawong ani nga lagom. Oh, tara, mamuti ta ni. Wait. Regine. Oh, saman. Sa mong kadihad. Sige na makapagwapa diha, mara makagiangayan. Magbuot man ka. Kwarta gud mo na suya ka. Ganihar akong kisinugo nimo, ingon ko nga manglaba ka dito. Ganihar ako gaingon nimo ba nga gignan ta ka nga magluto na ka kay na pas mo naman ta nga alas 11 naman. Napay mo plato nga way hugas nya, napay mga kaldero nga way sulod nga pay nilungag alas 11 na. Naay kuan diha o kaldero wa pay sulod oh. Alas 11 na, gigutom makaita ba. Paglungag diha, nun sa ako man imong kanon nga vlog ta dere. Wow. Pagulat diha, vlog pa gani ko dere. Wat mo ka paglungag dira. Yan ang gulat noon. Nya ra jud ka. Grabe, sige kuan ba. Vlog pa gani ta dere. Ka maglungag. Aray! Tayo ka nako. Siya di maglungag ka tanan. Di ka maglungag ha. Sige patuod. Marisi kang buanga ka. Sama ka ti Joanna mo. Labtanan kay kistanan, basamo kay kistanan. Ulat jud ba? Mura magkuan. Siya na magkuan diha. Kinsa? What? Oh, lantawan ako na oh. Gitum-itom na nun oh. Lantawa oh. Gusto na gwapa na ng tata. Sa mukha jud kayo eh. Hindi naman ang kulat noon. Medyo'y batasan jud sa kusaon. Napay kuan. Sa mukha kay